Unsay ma-feel sa unang sulod? So, na blanco sila no? Unsay ma-feel sa unang sulod? Si Pilde. Unang sulod sa eskwelahan siguro. Magaling kang kupal Unsa may ka. ma-feel nimo? Eskwelahan man ta, kaibutan man ta. Oh, so no. Unang sulod sa eskwelahan kay syempre. Kulbaan pa na kay first day of class, diba? Oo, yun. So, makulbaan juga labi na kung First sulod. Oh, first sulod. first sulod. No? Makulbaan juga sa first sulod ha. Dirty minded ka mo ha. Ganong makulbaan man ka og first sulod nimo sa eskwelahan, ma'am? Ikaw na sa day. Ang kulbaan. Kuan, syempre, wala pa kayo kaila. So, kulba gyud siya. Oh, so labi na kanang bago pa jud ang imuhang advisor or mga maestra nimo sa. Unsay piliun nyo? Dako or gamay? Ali jud tas dako. Wow, ganahan jud dako no. So dirty na din sa mo ha. Basi magunahon na san mo. Daghan ba kay nagunahon na ana. So nganong ganahan jud sa dako, ma'am? Ikaw dahil ka na dako. Syempre, sa dako mas kuan. Yeah, so Wow, satisfied ha. Nanasan mo ha, number 1. So unsa ba yung ilain ni ka call nyo nang dako? nindot manggod basta dako. Kay. Ngano dako ko dai? Ngano dito dako? Kuan. Mas lagi mas satisfied raman gud. Oh, di ba? Satisfied yun no, bro. Blanco gid sa lalo. Mini dai kung dako dai ang piliun, dako pagigugma rin no. Dako pagigugma or dako pangandoy sa atong pinabuhi. Boss, ako pangutan na boss. Kinsa may kusog manguot? Babae or lalaki? Lalaki, boss. Ay, ni angko na gid nga lalaki jud kuno ang kusog manguot. Ngano nagaingon mga boss nga kusog manguot ang lalaki, boss? Karaoke kamot, boss. Ay, kapila naman ka nakahilam, boss. Kanang unsa na meaning ng karaw, boss? Murag lihukan kay kamot ba? Lihukan. So, kinsa man magikuot? Ilong ra, boss. Sus, kamo na nasa mo, dirty minded na san mo. Ang ilong ra di iyahang hikap di ay. So, nganong perminti man kamo hikap sa imong ilong, boss? Eh, samot na nga maabugan, boss. Mabugan di ay. So, ang mga babae, boss, di kayo nahilig og kuan ay, boss. Murag di kay ni sila. Di kayo. Ya, maura gito. Oh, mauro tawo. Unsay piliun nimo, ma'am? Dako or gamay? Gamay. So, gamay ang iyahang gipili. So, karon, ma'am, mangutan ako og nganong gipili nimo ang gamay? Para dili ra sakit. Wo? Oh, dili ko sakit no. So, unsa man ang klase nga sakit, ma'am? Kadang masakitan ka sa iyahang love. Wow, so kamo na di sa. So nasakitan di ay sa gugma kung biyaan di ay mao na imong pasabot, ma'am. So sa dako dili juga sa dako di ay. Dili lang sa Gano di mo gagana sa dako? sakit-sakit man. Ay, sakit nga. Asa nga sakit, ma'am? Basta sakit. Ay, sakit ko no, sakit biyaan ko no. Kamo ba pag ginahuman si ma'am ba? Sus. Okay. Kung papilion ka, boss, unsay mo pilion? Bugdo or lupyak? Alam mo, ginambugdo, boss. Ay, ganahan dyan sila bugdo. Ano ganahan magkagbugdo, boss? Lami ka na si kapikapon, boss. Ay, kung ang bugdo ingani, boss, unsaon mo nang paghikap? Mao ni ang bugdo, unsaon mo paghikap? Abi na ko, nga bugdo. Oh, pinakob nga bugdo. Ilang mo na gamay, boss, babaw. Ay, bilamon, kapila na hilam, boss. Kadaghan na, boss. Iyay, so sa lupyak dili juga ganahan. Alopyak, bukugon mo na, boss. Yeah, boy. Ayay, pero nakatesting na ka nagabukog. Gamay. Grabe, idol na no. So, ano ito ihang katubag sa bugdo, yun ihang gusto no, kay ilahan masakit. Joke na bitaw. Ako pangutan na mo, boss. O sa pilihan mo, supsupon or tilaan? Tilaan, boss! Ay, paborito niya na. Lami ko no. Tilaan, Jod, tilaan! Kaya anong ganahan magagdila? Kami, saumon! Ayay, lami sa humon ko no. Klaro sa kayo sa dagway, bako sugay sa humon mutila. So, sa supsupon eh, boss, dili na ganahan. Ay, mabili na naman kugmo na, boss, sumon. Paano masabi? Sus, kung supsupon daw, ayay pa sa bunay, supsupon, mabilin ko nung kugmo sa ilong. Grabe, gahian sa mga tubag ni. Kinsa man joy kusog manguot, lalaki or babae? Matik no na kuan sila. Depende rin sa inyong pagtubag ha. Kinsa man joy kusog manguot, lalaki or babae? Lucky. Lalaki. So lalaki jud no, kamuha mga lalaki ha. Ngano makaingon man ka bus nga lalaki jud ang kusog manguot?
bisag asa ra dagpot ang gamot. Paano masabi? Grabe ha, bisag asa nang kuno lagpot ang kamot no. Ya, ikaw boss, nakatesting na kag panguot. Matik no na, kuan si boss. So nakatesting na kag panguot. Wala. So wala pa dyan nakatesting din no. O makaingon kag kusog manguot ng lalaki boss. Ang babae day ma'am. Si Mami nag-blind no. So ako na lang hubaro na. Si boss niingon day nga kusog manguot ang lalaki. So sa ako upong una is murag dili kayo. Kay ang babae medyo kusog manguot no kay labi nating sweldo. O di ba? Pastila ang ting sweldo di ay. Kusog medyo manguot. Ba? So, kung mo sa bagay basig na nabilin ba wala gid depositanan ba sa asawa, di ba no? So okay. Umilang siguro yung naging yun at kamay. Kumala.